Nabalaka ang mga residente haduol sa Kanhi Quarry Site sa Barangay Lagtang, Talisay City sa posibleng pagdahili sa yuta tungod sa mga pagpangliki nga makita sa bukirang bahin sa barangay. Ano ang report ni Fem Rido Mabo? Usaki ni si Kim Ibrado sa mga mulupyo sa ubos nga bahin sa bukirang dapit sa Barangay Lagtang, Talisay City ang nipadayag siyang kabalaka sa posibleng mahitabo tungod sa pagpangliki sa yuta sa ibabang bahin sa ilang gipuy-an. Apan taliwa ni ini, dili siya gustong muhiklin uban sa laing pito pa ka mga nanimuyo sa dapit. Nabalaka man no, pero naanadam lang sa good midirigod. Giarian ba mo mamog taga? Oh, gyari man. Ilalang jud na kanang kuanon ma'am kanang unsa jud nindot nga buhaton ba kay lisod sa biya kayo. Hinungdan nga ang mga barangay opisyal sa Lagtang ang kanunay nga nagmonitor sa lugar ug ang pag-awag sa mga mulupyo sa dapit sa pag-evacuate kung makasinati og mga pag-ulan bisan pa man og hinayra. GB nga gitagaan sila 1 month kay nihangyo giton sa nga ipadali ipak 1 month para masuta kung unsa agatuo may kinana kasayo na mga ato ang ibinsing din ang kuan para masulba ang problema pero kinahanglan pa man truly study nga unsay content sa yuta. Ang among prayer is madali lang masolusyonan para wala na kabalakan ang katawan. Adunay nakit-an nga liki sa lugar sa ibabaw nga bahin sa bukid din gihimo kaniadto nga quarry site kapina sa 10 ka tuig. Apan gipahunong ang quarry operation sa maong lugar Hulyo sa miaging tuig subay sa mando ni Governor Pambari 4 tungod sa planong pagpahigayon o comprehensive review sa mga quarry operation sa probinsya sa Sugbo. Samtang sa tapad nini adunay mga heavy equipment na nagtrabaho. Apan giklaro sa kapitan sa Barangay Lagtang, Chester Salcedo, nga di kini quarry operation. Na-confuse ang mga tao nga naa kunoy nag-operate dire nga quarry which is not. Ang tinod ani diya sa pikas nga naa nag-operate lahi na nga project, lahi na nga contractor. Site development kay road rehab man na. Road rehab padung dito sa iba sitio iba nga part sa Lagtang nga why access diri maka-access ang access ana is Bulacau ug Candilawan. So galisod naman sila regulated naman ang pag-agi dito so sa subdivision so naningkamot ang gobyerno nga ma-rehab ni para naagyanan atong mga kaigsuonan sa sitio iba. Gipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas niadtong Disyembre sa niaging tuig nga susihon sa MGB7, Talisay City RRMO, Penro ug DPWH ang maong dapit. Subay kini sa nakitang pagpangliki sa yuta sa ibabang bahin sa bukid human sa bagyong Tino niadtong miaging Nobyembre. Nakigtagbo na usab si Gulyas sa kadagkuan sa subdivision nga nahimutang sa dapit. Gitugan karon ni Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Head, Rodel Buntuyan, nga gikinahanglan og dugang assessment ang nakitang liki duol sa subdivision ug nga kinahanglang ma-evacuate una ang mga nanimuyo 50 metros gikan sa mga crack. Dugang ni Buntuyan nga nagpatabang na usab ang Talisay City LGU kanila. At that time in November usa sa mga nakitaan kining sa property sa Vista Grande developed by Santa Lucia. So nag-recommend ang atong technical team nga i-further assess siya. Matakabalo bagod kung usay configuration sa mga crack sa ilawom kaya di man natin makita. So kinahanglan siya o geotechnical engineering assessment. So muna nga nangaymi og plano kay approve ang subdivision ani sa Santa Lucia. So nangaymi kopya sa Santa Lucia ug sa disod copy sa approve nila nga site development plan. Rabatan na to ang mix and bounds sa property nya unsa ang gi-approve nga profile nga mahitabo sa ilang subdivision nasa utog ang himuon. Di pa usab masuta kung ang gihimong quarry kaniadto sa lugar ang hinungdan sa pagpangliki. Hinuon mato di Buntuyan nga ang quarry operator ang ni-hire og geologist alang sa pagpaygayon og private review sa maong liki ug nagpaabot ang Penro sa resulta niini. Padayon pa ang pagpangita og paagi alang sa teknikal nga paghatag og aksyon sa maong problema sa lugar alang sa rehabilitasyon. Ug sutaon kung si kinsa ang mo-rehabilitate sa lugar. Niadtong Disyembre gitug-an ni Mayor Samsam Gulyas nga magbutang og sandbag deflector sa lugar aron dili direktang modagayde ang tubig sa liki isip short-term solusyon. Pagmonitor usab aron ang aga sa tubig luwas nga magiyahan ug dili kini mopasamot sa liki. Samtang ang mga eksperto sa MGB ug Penro nihimo sa ilang geotechnical survey ug assessment. Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Rido Mabo. Balitang Bisdak.